Ang napulog lima nga saad ni Birhen Maria niadong nagrosaryo, gipadayag kang Saint Dominic of Blessed Alan. Una, bisan kinsa nga matinud-anon niya moalagad kanako pinaagi sa pagampo sa rosaryo, makadawat og sinyalis sa grasya. Kaduha, akong gisaad ang akong espesyal nga panalipod og ang 12 nga grasya sa tanan nga magrosaryo. Katulo, ang rosaryo mahimong usa ka kusgan nga hinagiban batok sa impyerno, kini makaguba sa bisyo, makapakunhod sa sala, ug makapildi sa mga erehes. Upat, kini maoy hinungdan nga molambo ang hiyas ug maayong mga buhat, kini makaangkon alang sa mga kalag sa nga kaluoy sa Dios, kini mokuha sa mga kasing-kasing sa mga tao gikan sa gugma sa kalibutan ug sa mga kakawangan niini. Ug mobayaw kanila ngadto sa tinguha sa walay katapusan nga mga butang. O nga ang mga kalag magbalaan sa ilang kaugalingon pinaagi niini nga paagi. Kalima, ang kalag nga nagrekomendar sa iyang kaugalingon kanako pinaagi sa pagampo sa rosaryo, dili mawala. Kaunom, bisan kinsa nga magampo sa rosaryo nga matinud-anon, magkugi sa ilang kaugalingon sa pagkonsidera sa mga sagrado nga misteryo niini dili gayud mabuntog sa kaalautan. Ang Dios dili mo kastigo kanila diha sa iyang hustisya, sila dili malaglag pinaagi sa kamatayon nga wala mahatag, kon sila makiangayon, sila magpabilin sa grasya sa Dios, ug mahimong takos sa kinabuhing dayon. Kapito, bisan kinsa nga adunay tinuod nga debosyon alang sa rosaryo dili mamatay nga wala ang mga sakramento sa simbahan. Kawalo, kadtong mga matinud-anon sa pag-recite sa rosaryo makabaton sa panahon sa ilang kinabuhi ug sa ilang kamatayon sa kahayag sa Dios ug sa kadagaya sa iyang mga grasya. Sa takna sa kamatayon sila moapil sa mga merito sa mga santo sa paraiso. Kasyam, akong luwason gikan sa purgatorio, kadtong mga deboto sa rosaryo. Kanapulo, ang matinud-anon niya mga anak sa rosaryo tako sa taas nga ang sa himaya sa langit. Kanapulo og osa, makuha nimo ang tanan nimong gipangayo kanako pinaagi sa pagampo sa rosaryo. Ikanapulog duha, ang tanan nga nagpakailap sa santos nga rosaryo tabangan nako sa ilang mga kinahanglanon. Kanapulog tulo, nakuha nako gikan sa akong bala ang anak nga ang tanan nga mga tigpasugda sa rosaryo, makabaton alang sa mga tigpataliwala sa tibuok celestial nga korte sa panahon sa ilang kinabuhi ug sa oras sa kamatayon. Ikanapulog upat, ang tanan nga nagrosaryo akong mga anak, ug mga igsuon sa akong bugtong anak, si Hesukristo. Ikanapulog lima, ang debosyon sa akong rosaryo usa kadakong timaan sa predestinasyon. Pag-ampo sa rosaryo matag adlaw, aron maangkon ang kalinaw alang sa kalibutan. Our Lady of Fatima, 1917.